radyo. DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines. Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw baya kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule. Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Tungod sa fluid retention, ang tiyan mamahimong mubutod o budako tungod kay dili mapagawas nini ang sobrang tubig diha sa lawas. Mga soft drinks, ang pag-inom og mga soft drinks pinaagi sa straw, mamahimong hinungdan usab aron nga makahigop ka og sobrang hangin paingon diha sa imong tiyan. Paagi sa pagkaon og ang gidaghanon sa imong ginakaon. Gawas sa mga klase sa pagkaon, mamahimo usab nga makasinati og sobrang hangin ang imuhang tiyan pinaagi sa imuhang mga ginakaon ug kung unsa kadaghan usab kini ang imong ginakaon. Kung sobra kapaspas nga mukaon, mamahimong makatulon ka og sobra nga hangin. Gawas pa niini ang pagkaon og sobra mamahimong hinungdan sa kabag tungod kay mas malisdan ang imuhang tiyan nga tunawon gilayon ang mga pagkaon nga imong gikaon. Ang sobrang pag-inom og alak makahatag ini og pagpang-asnom diha sa imuhang kuto-kuto ug tungod ini ang mga lining sa imuhang kining tinai diha sa tiyan mamahimong madaot og makasinati og pagpanghubag. Ug sa pagpanghubag sa mga tinain nimo mamahimong kapuy-an kini og mga bakterya nga maghatol og impeksyon diha sa imuhang tiyan ug magresulta pa kini sa maong gas pain o kining kabag. Ang paghit-hit og sigarilyo mamahimong hinungdan usab aron nga makahigop ka og sobrang hangin diha sa imuhang tiyan paingon. Gawas pa niini ang nicotine ug uban pang mga sangkap sa sigarilyo makahatag kini og pagkairita sa mga tinai, pagpamhubag, pagpanakit sa tiyan ug lakip na ang kabag. Ang pagregla mamahimo usab nga maghatod og kabag gumikan sa pagdabag-o sa gidaghanon sa mga hormone sa imong lawas nga sama sa estrogen o progesterone. Tungod niini ang imong lawas nga nagregla di makapagawas sa sobrang asin og tubig diha sa imong lawas ug naipon kini diha sa imong tiyan ug uban pang mga parte sa imong lawas. Ang di regular nga pagpagawas sa imong hugaw ang mao'ing hinungdan usab nga makasinati ka og kabag tungod kay ang mga hugaw niini nabilin diha sa imong tiyan ug maghatod og pagkakabag. Ang uban pang mga gibati sa kalawasan adunay pipila ka mga sakit o kondisyon sa gastrointestinal tract nga mamahimong usab nga maghatod og kabag. Sama na lamang sa pagbaton og impeksyon sa tiyan, irritable bowel syndrome, inflammatory bowel syndrome, celiac disease, gastroparesis, cancer sa tiyan ug uban pa. Sa pipila ka mga higayon adunay posibleng pagkasinati og mga grabe nga mga sintomas gumikan kay adunay pagkalat sa bakterya diha sa tiyan. Ang kabag mamahimong makaapekto ni bisan kinsa apan ang mga musunod maoy adunay taas nga risgo nga makasinati niini sama sa mga bag-ong panganak nga bata ug ang mga bata mismo tungod kay sila ang sagad nga adunay dili pa kaayo himsog nga digestive system. Ang mga babae gumikan kay kini ang makasinati og pagbag-og hormonal sa ilahang lawas labi na kung kini pagariglahon. Ang mga taong adunay bisyo sama sa pag-inom og sobrang alak, pagpanigarilyo ang adunay taas usab nga risgo nga magkakabag. Ang mga obese gumikan sa sobrang timbang sagad kini nga ginakabag ug ang
nagka-sinati usab og nagkadaiyang mga kondisyon og sakit. Kung ang usa ka tawo adunay pipila ka mga gibati sa ilang kalawasan, mamahimo usab nga maapektuhan niini ang pagtunaw sa ilahang mga ginakaon diha sa tiyan og maoy hinungdan sa pagkabag. Ug aron nga malikayan ang kabag, moinom og 2 ka baso nga tubig adlaw-adlaw, mag-ehersisyo adlaw-adlaw. Ug ang kabag ug gas pain sagad usa lamang ka simpleng kondisyon apan kung adunay masinatiang pagdugo og hilanat, magpakonsulta gilayon sa imuhang doktor. Mamahimong indikasyon kini nga dunay impeksyon ang imuhang tiyan. Ang kabag mamahimong maghatod og nagkalain-laing factors sama sa paspas ka pagkaon, pag-inom og soda, pag-ubo og hangin o sobrang stress. Mamahimong usab kini nga hinungdan sa pagpangatol o pagpanghubag diha sa imuhang tiyan. Apan hinumdumi ang tamang pagkaon, tamang pag-usap ug tamang lifestyle importante usab sa pag-prevent sa kabag. Ang EXL Makabuhay Capsule mamahimong kaparte sa usa ka himsog ug balancing lifestyle aron nga mapabilin ang kahimsog diha sa imuhang tiyan. Ug ang mga dugang pang health tips atong pagahisgutan sa atuang pagbalik. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Adik ka pa sa kape? Okay lang yan. Dahil ang EXL Coffee Mix 17-in-1 ay may pinagsama-samang sangkap ng native purple corn, mixed herbs at Arabica. Masustansyang sangkap at sarap na talaga namang babalik-balikan mo. EXL Coffee Mix 17-in-1. Nutrisyong sarap sa paborito mong kape. Ang EXL Coffee Mix 17-in-1 ay mabibili na sa mga drugstores at pharmacies, Lazada at Shopee. EXL Makabuhay Plus. Health and wellness for God's glory. May buhay sa makabuhay. Mga kamakabuhay, parang kamo nagpaminaw din sa atong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, ang tigama sa EXL Makabuhay Plus Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-One Skincare Oil. At tiging paghihapon ang inyong makauban dinhi sa tuang Health Tips for the Day. Kung kalit nga mubugat ang imong tiyan nga murag puno sa hangin, dili mapuggan ang pagkabalisa o pagkalisang, adunay hatod kini nga pagpanakit diha sa pagpahunong usab sa imuhang paglihok-lihok. O aron nga mapapaspas ang pagpagawas sa hangin o mamaayo ang imuhang pamati, adunay pipila ka mga home remedies nga pwedeng pagasulayan. Base sa mga pagtuon sa mga eksperto nga normal lang nga magkakabag. Ang hangin o gas nga hinungdan niini natural nga produkto sa mga bakterya sa tinai. Trabaho sa mga bakterya ang pag-breakdown sa mga fiber, sugar ug starch nga gikan usab sa mga pagkaon nga naadto sa tiyan. Sumala sa mga eksperto, mawala nga natural ang intestinal gas ug ang hinungdan niining discomfort. Kini pinaagi sa imuhang pagdugab o pagburp ug ang pag-utot. Apan na usahay reklamo sa mga taong nakasinati og kabag o gas pain, medyo dugay nga mogawas ang hangin ug dili pa mapugngan ang kasakit niini. Adunay pipila ka mga home remedies sa kabag nga mahimong makatabang aron nga matanggal ang intestinal gas sama sa herbal tea, ang peppermint o chamomile. Nakita sa pipila ka mga pagtuon nga magpakalma sa digestive system ug maibanan usab ang sakit nga hatod niini. Ang chamomile usab makahatag og comfort diha sa gastrointestinal disorders. Ang hot compress aron nga mainitan ang tiyan gamit og heating pad o hot water bottle hangtod nga mugawas ang hangin diha sa imuhang tiyan. Sulay usab nga maglihok-lihok aron nga mabatukan ang intestinal gas. O garon nga matabangan nga makabaton og himsog nga padlawas nga layo sa sakit-sakit ug lakip na nga makabaton og himsog nga digestive system, mas labing maayo kung mutumar og EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement adunay mga klase-klaseng halamang gamot ug mga bitamina nga makahatag og kaayuhan sa atuang panlawas. Kini usa ka preventive, multi-herb, superfood, prebiotic, immune ug energy booster, detoxifier
clear o giila kining natural nga antibiotic, anti-inflammatory, anti-tuberculosis, antiviral, cancer healer ug natural nga pain reliever. O kung doon na kamoy mga pangutana bahin sa atong produkto, mamahimong tawagan ang hotline 0927-405-3550. O kana ang naglangkob sa ato ang programa ning adlaw hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Kauban ninyo ang inyuhang higala. Ati ging, moingon kaninyo hangtod sa sunod higayon, magabuhay nga adlaw, padayon sa pagpakahimsog og excel in health, excel in life sa EXL lamang ka. Magmakabuhay!